Sumpong sa mga batid sa produksyon sa drama sa kahanginan. Namukna kining sugilanon. Mahulan buhay nato karon. Ang minatay ug kahadlok sa katawhan nga nakasakti niining daw dili katuho ang panghitabo ug makalilisan na tanan-awon sa kalangitan nga gituoang mo ng timailhan nga nakaduol na gayud ang katapusan sa kalibutan. Ang RMN drama. Mga hastausab sa pagdalit kaninyo ning pinalahi nga sukilanon. Tungod sa maong hitabo, nagkainit ug mas nagkainit na karon ang tensyon tali sa duha ka labing gamhanang mga nasod, ang Russia ug Amerika, nga gikabalakan nga mamahimong hinungdan nga muulbo ang ikatulong gubat sa kalibutan. Sa padayon nga rescue and retrieval operations, mas nagkadaghan ang hikablagang patay, human may kusog-puso ang pinakakusog na bagyo, o human masinati sa miaging mga adlaw ang labing makusog na lino nga sukat-basukan. Wa pa masinati sa kalibutan. Gipadayag, Kapitulo 13, Tudling 16 ngadto sa 18. Gipugos sa mananap nga mapatikan ang tanang mga tao, inila ug dili inila. Dato o kabos, ulipon o dili ulipon diha sa tuon nilang kamot o agtang. Way makapamalit o makapamaligya gawas niya itong may patik sa ngalan sa mananap o sa numero nga simbolo. Sa labtonon kini, ang maalam makasabot sa kahulugan sa numero sa mananap. Ang numero ni ini, 666. Kung tinuod nga mahal sa Diyos ang iyang katawan, Ernestor, nga nung mitugot man siya nga mao kini ang may tabo ug atong dagatan. Tungod sa nagkagrabi ng kasalanan sa katawan, Rami, sa pagkamasinupakon sa kasuguan, ug suwa pag-ila sa Diyos nga labing gamhanan, apan dili na kini katingad-an, kay gipadayag na kiningdaan sa atong Ginoong Hesukristo, kang San Juan Evangelista, libuan na katuig, gikan sa kasaysayan. Ang gipadayag. Ang gipadayag. Ngayon bang kadukan ang umaabot? Unsa kalikunan mo pagtuo o pagsalig sa labing gamhanan o buhi na Diyos? Dili ba kini matayong? Di mahilo ka pa sa naisulat ng daan ug umaabot pang magkadilisan nga mahitabo sa kalibutan. Ang gipadayag, gimugna alang sa kalingawan, uban ang pamasin nga maghatag og pagtulutan, apan dili aron paghatag og kahadlok sa katawan. Sa panuwat sa ubos ninyong igsuon, Glenn Pino. Direksyon, Dino Birungan Eliseo. Spinner, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Garing. Technician, Lloyd Gabiana. Dalit kaninyo sa RMN Drama. Hibawi, nga bisan unsa pang atong estado sa kinabuhi ning kalibutan. Bisan unsa pa man ang atong binuhatan, tumong o katuyuan, walay malilong ni ining tanan, kay nagkita man kini sa Dios nga labing gamhanan. Ug karon, ani ang lang sumpay na atong sugilanon sa kahanginan, ang gipadayag. Ngano? Unsa may latest update karon sa gihimong search and retrieval team, Gio?
Nahibawa na ba? Nahibawa na ba nila kung sa gyud matuod nga nahitabo sa maong eroplano? Ilan naman kining nakaplagan? Relax. Relax lang. Please, Gio, sulti ko. Unsa na radio development ini? Unsa na? Gio, nanghupo ka manggod. Unsay This would be a subject for confirmation and through investigation. But mahimo bang diretsohon ko nimo pagsulti, Gio? Unsay latest update karon sa missing nga eroplano nga gisakyan lakip ni GR ug sa iyang girlfriend? Unsa, Gio? Please. Ram, sorry. But kung unsa man gani kini katinuod, naghanap na ang atong paglaom nga buhi pa si JR ug ang tanan nga luwan sa maong missing plane. Unsa? Gio, unsay? Unsay? May nasigpatang wreckage o metal taliwa sa kadagatan sa Batangas o Maritoke. Nga gituhuan kabahin sa maong eroplano nga namising. Ginoo ko. Diyos ko. Di ka na tinuod, Gio. Di ka na tinuod. But wait. Bisan ingon ini ang mga pagduda. Pero di na sa tadayon mo conclude, Rami. Kaysa gikaingon ko na, subject for investigation and validation. Para lang masiguro kung remains o kabahin magkini sa maong eroplano. No. God. But whatever updates, may tungod ini Ram, laomi, nga imo na yun kini mahibawan. Bisan ingon ini ang mga pagduda. Pero di na sa tadayon mo conclude, Rami. Kaysa gikaingon ko na, subject for investigation and validation. Para lang masiguro kung remains o kabahin magkini sa maong eroplano. No. God. But whatever updates, may tungod ini Ram, laomi, nga imo na yun kini mahibawan. Diyos ko. Kung mo makikini ang ginangatan ni Gia ug sa tanang mga pasahero sa mong abyon, di pa ko makadawat ini, Lord. Kini pa. Sakit. Sakit kayo, Ginoo. Ug kung unsa man kini katinuod, wa pa ko masayon kung unsaon kung pagpasabot ni ini si Sheila. Wa pa. Ginoo ko. Diyos ko. Nganong naingon man kini ni Father Nestor. Ngano man. Ram, samtang dili pa kumpirmado ngang maong wreckage nga nasigpatan sa naghimo og aerial search sa possible remains sa maong missing plane. Aduna paghihapon kita'y paglaom nga buhi pa si JR ug ang tanan nga luwan sa maong eroplano. Ba't hangtod ba karon, Father? Hangtod ba karon? Nga hapit na magtulog ka buwan gikan sa pagkawa sa mong eroplano. Yes, Rami. Yes.
isalig og itugyan nato sa Ginoo ang tanan, Ram. Kay way imposible niya. Wa gyud. Pero hangtod kalos aman kami magpaabot sa Sheila, Father. Hangtod kalos aman. Rami, Nganong mitugot man siya nga ingon nini ang mahitabo. Ngano man. Ram, naibaw ka ba? Dili ginato masabot ang mga plano sa Ginoo. Sa tagsa-tagsa ta ka kinabuhi. Dili gyud, Ram. Ug unsa man nga plano, Father? Unsa man? May mo ba nga tubagon ko ang iyong pangutana sa lain usab nga pangutana? Father Nestor, Unsa man di ay kadako ang imong pagsalig niya sa atong Ginoo. Mga pagsuway lang kining tanan. Ug sa umabot nga mga adlaw, umabot ang panahon nga imo ron niya kining isabtan kung ngano nga gitugutan man niya kining mahitabo. pero nganong ingon man niya kasakit, Father? Ngano man? Dili kita maka-question sa Ginoo, Ram. Dili gyud. Kay siya ang tag-iya ug may katungod sa tanan. Bisan sa atong kinabuhi. Father, tungod sa pagkadala ko sa kong emosyon, sa akong pagpakigsulti ni Father Nestor, nalimot ko sa pagpakigsulti kaniya mahitungod sa kong nakuha sa iba. Kabahin sa mga panghitabo nga ingon nini. Sa gikaingon nga conspiracy theory. Ug tungod nini, naikagninuod ko sa pagtugkad kung unsa gid ang rason. Kung unsa ka tinuod kining mga butanga. Ug nga kung tinuod man, unsay mga motibo sa mga tawo nga mihimo ini. Ang landline number na mo kinisbahay. Si Sheila tingali. Hello? Sheila, Han? Ikaw ba kini? Doong si Lodong Rabi. Ako ni Doong si Lusing Dong. Oh, nang lusing. Nanawag ka man ang, ngano? Ay, si Day Sheila ba dong ari-ari diri sa bahay dong, oy? Ha? Kay ngano, o sa may problema nang? Unsa nang lusing? Dong Rabi. Maayo kay di asa na dong. Si Sheila nang lusing? Ay, tuwas-tuwas sala dong. Nagtigil lang gihapon og hilak dong. Ngano man eh, unsa may problema? Ay na, wa jud ko mahibaw dong. Oy, wa man mo sulti dong. Sheila, Han? Han, please, sultihin ko. Unsa may nitabo nimo? Unsa may problema? Wa na si JR, Han. Wa na si JR. Ha? Unsay? Nakras gini ay ang aeroplano ang gisakyan ni JR ug siyang hinigugma. Unsa? Og gibalita kay ni sa TV dili pa lang ginugay.
nakita na ang debris sa mga eroplano. Taliwa sa kadagatan sa Batangas o Marinduque. Kadot. Siguro kan? Yung sa pagbalita. Giingon sa balita na may DP o wreckage kuno na sigpatan ang mga Air Force nga mahimog aerial search sa mga area. Nga posibleng mawang kabahin sa missing nga aeroplano nga gituho ang na-crash. Rami. Dahil sila. Gusto na dahil. Kadutan. Mao mo kay gingon sa balita. Nga ang maong wreckage posibleng kabahin sa missing nga eroplano nga gituwang na crash. Nga sa ato pa, dili pa kumpirmado nga tipik yun kadto sa maong plane, di ba? Wa na si JR. Wa na nga itong anak. Han, please. Pamatiaw na ko. Paminawas ako. Nanawag ako ganiya si Gio. Nanawag siya na ako. Ang classmate na ko kanis college nga usan nagkaroon ka general sa PNP. Isultihan sa kulihan ni balita sa maong update sa gipahigayon nga aerial search nga gihimo kalabot sa missing plane. But dili pa kini conclusive han. Dili pa. Kay matod pa ni Gio, subject for investigation and verification pa kini. Ug sa paggikanahanglan nga buhaton aron makumpirmar kung ang maong nasigpatan nga wreckage iya bagid kini kabahin sa missing plane. So dili pa ta angin nga magpakawas paglaom. Padayono na to nga itong pagkampo. Pero ang tuda sa kutob na maglaom, Ram. Ang tuda sa kutob. Basta dili kita mawadas paglaoman. Samtang wa pay igo nga basyan. Kung unsa gid ang gidangata sa eroplano nga ilang gisakyan. Rabi. Han. Sheila. Han. Ginoo. Maluwi ka. Atake pa ming igong kaligod si Sheila. Nga madawat na mo kung unsa magid ang ginangatan ni Ciara nga among anak. Ug bisan tuod hapit na matulog ka buwan nga milabay, Lord. Hangtod karon. Naglaom gihapon mi nga imong ibalik si Ciara na mo galuwas. Maluwi ka, Ginoo. Dili malilong na ko, Rami. Son, punon sa may latest or update sa padayon nga search retrieval operation nga gihimo sa Air Force at sa uban pang ahensya sa kagamhanan nga naglihok hangtod ni higayon na kalabot sa missing aeroplano. Although nahibaw na kundaan as early as before, pitawag ka nimo si General Marudo. May pahibaw ni mo bahin ini. Kay gawas kawa pa maugat o makuha ang mga wreckage nga ilang nasipatan taliwa sa kadagatan sa Batangas ug Marinduque. Dili madali pag-verify ini. Labi na kunuway conclusive evidence nga makapamatuod nga iya gyud kini sa missing plane. Mao sa kanay akong ipasabot ni Sheila, Mami Larry. Although, hapit na mo tulo ka buwan human mamising ang mong plane. But still, gi-encourage paghapon na mo si Sheila. Ang tagsa-tagsa na mo kakulingon. Hoping that one day,
nga usa na kadlaw. Sa grasyas Ginoo, mabalik na mo si GR nga luwas. Hopefully, son. But ma'am, bisan tuod may mga government agencies nga padayong naglihok aron makaplagan ang mong plane. Mihimo ko kaugalingon nga search sa possible reasons nga mamising ang usang ka plane kung wa kini instantly makita nga mihagsa or nakras. And commonly, ang result or results sa akong search may gihulagway nga reason nga nagkapakutaw pag-ayos kung una ug nagkakuha sa kong interest. Unsay buot na magpasabot, ha? Son? Unsay mong ikasulti nining gingon nga conspiracy theory, ma'am? Unsay mong una-una ba yun? Is it a work of fiction? Or ando na kini kamaturan? Mga kasama at tangi ang lain pa mga sumpay ni pinalahi ug labing bag-ong sugilanon sa kahanginan. Ang Kipadayag. Sinulat ni Glenn Pino. Direksyon, Inday Bambina. Music and effects, Ariel Mancao. Soundman, Ricky Bangis Garing. Recording engineer, Lloyd Gabiana. Hanggang susunod ngayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw. Tatak RMN.